chapter 2. Ephesians chapter 2 verse 2. Atong ablia atong mga Biblia karon sa Episo kapitulo 2. Ephesians chapter 2 verse 1 to 10. Episo kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 10. Let's read it together with Cebuano. Read Cebuano. Okay. Okay, atong basahon kini sa Cebuano. Ug yatagan kamo ug kinabuhi sa mga patay kamo tungod sa mga paglapas ug mga sala. Nga kanhi maong inyong panagawi uyon sa kahimtang nining kalibutan, uyon sa prinsipe sa kagamhanan sa hangin, sa espiritu nga karon nagabuhat diya sa mga anak sa pagkadili masinulundon. Nga sa taliwala nila managkinabuhi usab kita kaniadto diya sa mga kailibgon sa tungunod, nga na nagbuhat sa kabubuton sa unod ug sa mga unahuna ug sa kinaiya sa mga anak sa kaligutgot bisan ingon usab sa uban. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iya gigugma kanato, bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gitagan kita niya o kinabuhi uban kang Kristo, pinaagi sa grasya na luwas kamo. O gibanhaw kita uban kaniya o gipalingkod kita uban kaniya sa mga langitnon nga dapit diha kang Kristo Jesus, aron siya sa mga katuigan nga palabuton makapahayag sa labaw gayon nga kadato sa iyang grasya sa kaayo nga alang kanato diha kang Kristo Jesus. Kay tungod sa grasya na luwas kamo pinagi sa pagtuo ug kana dili gikan sa iyong kaugalingon kini hatag sa Dios, dili tungod sa mga buhat aron walay bisin kinsa nga magandak. Kay mga binuhat kita niya nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus alang sa mga buhat nga maayo nga gitagana sa Dios aron managawi kita diha kanila. Too long. 에베소서 2장 1절부터 10절까지입니다. 오늘 에베소서 2장 1절부터 10절까지. Let me introduce myself. Ako na ipailaila kong kaugalingon diha kaninyo. My name is Kim Do-hyun. Akong pangalan mao si Kim Do-hyun. I was born again in 1983. Natao ko pag-usab una born again ko niadtong 1983. About 40 years ago. No 40 ka tuig nang nilabay. I became a pastor 1998. So nahimo kong usa ka pastor niadtong 1998. About 25 years ago. No 25 na ka tuig ang nilabay. Now I'm in charge of a Songnam Church. Ug karon ako ang in charge dito sa Songnam Church. Songnam Church located in the near borderline in the Seoul city. Ang Songnam Church ang lokasyon niini dito sa borderline sa Seoul City. The capital of the Seoul. No, ang kapital sa Seoul. Songnam City is so advanced church city and rich city. No, ang Songnam nga city advance kayo o dato nga syudad. The Silicon Valley, just like Silicon Valley in USA, Songnam City located inside Songnam City, the IT Valley located most advanced industrial factory in South Korea. Sama sa Silicon Valley dito sa laing nasod sa Amerika, ang Songnam sama pud niini dito makita. Now Songnam Church members among the years about 500 people, 500 brother and sister gather together. Ug ang membro dito sa Songnam Church karon ang maabot na og halos 500 o sobra 500 na ka mga membro. I visited in Philippines since 2006 year. Nagbisita ko diri sa Pilipinas niadto pang 2006. This time is over the 20 times the visiting Philippines. Karon nga gayon sa akong pagbisita dinhi, 20 na kay gayon sa akong pagbisita dinhi sa Pilipinas. But I always visit in the Luzon area. Apan kanunay ko nga bisita dito sa Luzon nga area. Mindanao is the first time. Apan dinhi sa Mindanao unang higayon ako sa pagbisita dinhi. But so impressed about the Mindanao cities, Mindanao Island. Pero na-impress kayo ko sa Mindanao diri sa isla sa Mindanao. Compared to other island, the road is very wide. No kumpara nga to sa lain nga mga isla, ang dalan dinhi lapad kayo. The street very clean. No, ang kalsada limpyo kayo. The men and women just shape is so excellent compared to other city. No, ang mga lalaki ug babae ilang porma nindot kayo kumpara sa lain nga syudad. Looks good. No, kung tanawon maayo. All dressed up. No, tanan nakailis og maayo. I so impressed about that. No, na-impress kayo ko sa ilana. I'm so happy about this time to have the English sermon in the Davao Toril Church. Malipayon ko karon nga takna tungod kay nakahimo ko sa sermon sa English dinhi sa Davao Toril Church. I'm so well using English because I always live in Korea. No, dili kayo ko maayo mo English tungod kay nagpuyo og dugay dito sa Korea. But this time I'm so happy about English sermon with English. Apat karon nga takna malipayon kayo ko tungod kay naka-sermon ko sa English. Today main text so important text. Karon nga teksto importante kayo ang main nga teksto. The book of Ephesians is
so amazing Bible that explain what the church is. Ang libro sa Epeso nindot kayo kini nga libro tungod kay gitudlo dinhi kung unsang iglesia. Ephesians chapter 2 about teach us about the personal salvation. Ang Epeso kapitulo 2 nagtudlo kini kanato mahitungod sa personal nga kaluwasan. This is one of the greatest section of the Bible about the salvation. Sa kini kadako nga bersikulo o kapitulo sa Biblia mahitungod sa kaluwasan. What the meaning? What does it mean to be saved? Unsa may buti pasabot o kahulugan sa pagkaluwas? What does it mean to be a Christian? Unsa may buti pasabot sa pagkahimong usa ka Kristohanon? What does it mean to be really born again? Ug unsa may buti pasabot sa pagkahimong pagka-born again? Ephesians chapter 2, here is definition of that. No diri sa Epeso kapitulo 2 makita nato diri ang ang kamatayon. There are so many people claim to be born again, Dagan kayo ang mga tao nga ni proklamar o ni claim silang kaugalingon nga born again sila. but so many people very obviously don't know the meaning of it. Apan dagan kayo ang mga tao obvious kayo nga wala sila kabalo unsay kahulugan ini. There are a lot of confusion about salvation. No dunay pagkalibog mahitungod sa kaluwasan. Then we must solve this problem. O sa manini kinahanglan isulbaraw nato kini nga problema. The Apostle teaches that three situations of salvation. No gipasabot ang Apostol Pablo kanato ang mahitungod sa tulo ka sitwasyon sa kaluwasan. Now look at Ephesians chapter 2. Karon lang tawo ang Epeso chapter 2. Verse 1 to 3 is the pastor of salvation. Ang bersikulo 1 paingon sa 3 mahitungod sa kaluwasan. Verse 4 to 9 is the present of salvation. Ang upat paingon sa 9 Verse 9 to 4 to 9. 4 to 9, the present of salvation. ang verse 4 hangtod sa 9 mahitungod gyapon kini sa kaluwasan. Verse 10 is the future of salvation. Ang bersikulo 9 o ang sunod nga bersikulo mahitungod sa kaugmaon sa kaluwasan. This Bible teaches that the pastor, the present, and the future of salvation. Ang Biblia natudlo kanato mahitungod sa kaluwasan kagahapon karon ug sa umabot. This is teaches the sixth aspect of salvation. Tudlo kini kanato sa unom ka aspeto mahitungod sa kaluwasan. From sin, Ikan sa sala, by love, pinagi sa gugma, into life, ngadto sa kinabuhi. with a purpose, Aduna kini rason pamong through faith, pinagi sa pagtuo and for good works. ug para sa maayong buhat. We can find the sixth aspect of salvation. Makita nato dinhi ang unom ka aspeto sa kaluwasan. Before salvation, our situation, we can find the verse 1 to 3. Sa wala pang kaluwasan makita nato atong sitwasyon sa bersikulo 1 ngadto sa 3. Before to be saved, we were a sinner and we were dead. Sa wala pa kita maluwas, kita mga makasasala o kita patay. Verse 1. Bersikulo 1, He made alive, he made alive, who were dead in trespass and sin. ug yay hatagan kamo o kinabuhi sa mga patay kamo tungod sa mga paglapas ug mga sala. This sentence deal with the pastor. No kining sentence nagpasabot kini mahitungod sa kagahapon. The pastor, we are from sins. No kaniadto sa una kita mga makasasala. Look at the verse 1 and you. Lantawa ang bersikulo 1, You are a sinner. ikaw usa ka makasasala. You are dead. Ikaw patay. Before salvation, you were died. Sa wala pang kaluwasan, ikaw patay. All people born in Adam were spiritual dead. No kitang tanan na tao diri sa kalibutan, patay kita sa espiritu. Adam was created as a living spirit. No ang atong espiritu patay gayon. But after sin, Apan paghuman sa sala, he became spiritual dead. si Adan kaniadto ang iyang espiritu buhi apan paghuman sa pagpakasala ang iyang espiritu namatay. The meaning of death is disconnected from God. Ang pasabot sa kamatayon mao kini ang pagkahimulag ngadto sa Dios. It said the Bible is spiritual dead. No gisgutan dinhi sa Biblia nga patay sa espiritu. Verse 1, you who were dead in trespass and sins. Sa verse 1 giingon sa mga patay kamo tungod sa mga paglapas ug mga sala. This sentence describes the condition of every sinner. No gidiskubre kini dining bersikulo mahitungod sa sala. The first, we were dead in trespass and sins. No ang una, kita mga patay pinagi sa mga paglapas ug mga sala. Second, verse 2, Ikaduha sa bersikulo 2, in which you once walked according to the course of this world, nga kanhi mao ang inyong panagawi uyon sa kahimtang niining kalibutana. according to the prince of the power of the air. Uyon sa prinsipi sa kagamhanan sa hangin. We walk
we all once was we conducted ourselves in the lust of our fleshy. Sa espiritu karon nagabuhat diha sa mga anak sa pagkadili masinulundon. We were by nature children of wrath, just as the other. No naglakaw kita o nagkinabuhi kita sama sa uban ang atong unod. Let's open the Bibles, Genesis chapter 2 verse 17. Atong buksan atong mga Biblia sa Genesis chapter 2, Genesis chapter 2 verse 17. bersikulo 17. God command to Adams, Gisugo sa Dios si Adan, you do not eat about the knowledge of sin and knowledge of good and evil. ayaw ka The na fruit. ang bunga sa pagkahibalo sa matarong ug dautan. But of the tree of knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day and you eat of it, you shall surely die. Apan sa kahoy sa pagila sa maayog sa dautan, dili ka magkaon ini kay sa adlaw nga mukaon kanini mamatay ka gayud. This is God's command. Mao kani ang sugo sa Dios. But Adam ate to that fruit. Apan si Adan iyang gikaon ang bunga. At that time his spirit was dead. Apa og sa niadto nga panahon iyang espiritu namatay. After ate that fruit, he lived a long time, over the 913 years old. Sa diya nga paghuman sa pagkaon ni Adan atong bunga, si Adan nabuhi sulod sa 930 ka tuig. After that, all of Adam's descendants was born with their soul and spirit. Paghuman niya na ang tanan nga gikan kang Adan, sila mga patay ay ang ilang kalag espiritu mga patay. You and I, all people, Adam's descendants. Kitang tanan ikaw ako tanan yang mga tao kitang tanan gikan kang Adan. One verse time, we are all dead people. No kaniadto pa kita mga patay na nga mga tao. We all have their soul and spirit. No aduna kitay kalag og espiritu. Romans chapter 5. Roma kapitulo 5, Romans chapter 5, verse 12. Romans chapter 5, verse 12. Roma 5:12. Let's open the Bible, Romans chapter 5, verse 12. Would you read this with Cebuano? Busa ingon nga pinagi sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan ug pinagi sa sala ang kamatayon ug tungod niana ang kamatayon mikailap sa tanang mga tawo kay niana ang tanan nakasala. One man is Adam. Kining unang tawo mao si Adan. He ate forbidden food. Giyang ikaw nang gidili nga bunga. By Adam's, all of sins come into this world. Pinagi kang Adan ang tanan nga sala miabot dinis kalibutan. Adam's spirit dead at that time. Ug niadtong panahon ang espiritu ni Adan namatay. On all people, Adam's descendants, all the world dead. The first time. Mao kana nga ang tanan nga gikan kang Adan patay sila nga mga tawo. So many Bible describe the Gentiles, the behaviors. So, daghan kayo diri sa Biblia ang may tungod sa kinaiya sa mga hintil. Before salvation, our behavior just like this. No, sa wala pang kaluwasan ang atong kinaiya sama nini. Look, book of Ephesians chapter 4. Let's open the Bible. Ephesians chapter 4, verse 17 to 18, 19. Sa Efeso 4, Ephesians chapter 4, verse 17 to 19. bersikulo 17 ngadto sa 19. Let's read it together with the Cebuano. Basaon nato paglungan. 3 to 1. Busa ginaingon ko kini o ginapamutud-an ko diha sa Ginoo nga dili na kamo managawi ingon sa pagawi sa mga hintil sa pagkalaway pulos usab sa ilang hunahuna nga gingit-ngitan ang ilang pagsabot nga nahamulag sa kinabuhi sa Dios pinagi sa kaburong nga naa kanila tungod sa pagpatig-a sa ilang kasing-kasing nga sa nawad-an sa pagbati itugyan nila ang ilang kaugalingon ngadto sa pagpatuyang sa pagbuhat sa tanang kahugaw nga inubanan sa kahikaw. You and I are all Gentile. No, ikaw ako kitang tanan mga hintil. Gentile having all of our sins. No, kita nga mga hintil adunay niining tanan klase nga sala. He alienated from the life of God. No, kita nahimulag gikan sa kinabuhi sa Dios. What does it mean to be alienated from the life of God? So may bot pasabot niini nga nahimulag gikan sa Dios. This is not deadness in the physical. Kini siya dili kini siya patay sa pisikal. It's a deadness in spirit. Apan kini siya patay may tungod sa espiritu. Our spirit is alienated from God. Ang ato mga espiritu patay atubangan sa Dios. We call this is spiritual death. Gitawag na to kini nga patay sa espiritu. Before salvation, our body is alive, No, sa wala pa ang kaluwasan atong lawas buhi. but our spirit is dead. Apan ang atong espiritu patay. First, having their understanding darkened. Verse 8, having their understanding darkened. Sa verse 8, Verse 18. sa verse 18 nagitngitan ang ilang pagsabot.
And the second, ignorance, becoming ignorant. O ang kedua mao ang pagka-ignorante. Before salvation, we don't know who is the real God, No, sa wala pang kaluwasan, wala kita magsayod o makaila kung kinsa ang tinuod nga Dios. where we are come from, Asa tagikan, why do I live in the earth, anong nabuhi ko diri sa where we are kalibutan, going after death, kung asa ta paingon pag human sa is kamatayon, there a life after death? doon na ba'y kinabuhi human sa We kamatayon? don't know about this so important factor. No, wala kita nasayod, may tungod na ining kamaturan na. But after salvation, we understandable about who is the real God. Apan sa pagkahuman sa atong kaluwasan, sa pagkahuman nga maluwas kita, nasabtan nato kung kinsa ang Dios. Where I come from, Asa tagikan, why do I live in the earth, anong nabuhi ta diri sa kalibutan, where I going after death. kung nakabalo ta, asa ta paingon pag human sa kamatayon. We have the fact, we have believed there is a life after death. No, doon na kamaturan, o bituo kita nga doon na kinabuhi human sa kamatayon. This is so important. Importante kayo kini. And then we have the knowledge, real knowledge. Kung naangko na to, ang tinuod nga kahibalo. Before salvation thought that the blindness of their heart. No, ang sa wala pa ang kaluwasan, gingon diri nga nangitngitan ang ilang pagsabot o nangitngitan ilang kasing-kasing. Verse 18 said, because of the blindness of their heart. Ang bersikulo 18 nagingon tungod sa pagpatig-a sa ilang kasing-kasing. And the fourth, being alienated from the life of God. Kung nahimo sila nga namulag sa kinabuhi sa Dios. Fifth, being past the feeling. Ug ang ikalima, nawad-an sa pagbati. Sixth, have given themselves over to lewdness. Ug ang ikaunom, gitugyan nila ang ilang kauglingon ngadto sa pagpatuyang. Finally, to call uncleanness with greediness. Ug ang ulahi sa pagbuhat sa tanang kahugaw nga inubanan sa kahikaw. This sentence very detailed described about Gentiles' behavior. Kini nga bersikulo gihulagway gyud maayo kung unsa ang kinaiha o kinabuhi sa usa ka hintil. Before salvation, we are alienated from God, and we have the real knowledge about God. No, sa wala pang kaluwasan, kita layo gid kayo sa Dios ug wala tay kahibalo may tungod sa Dios. Before salvation, we will follow the lust of the flesh. No, sa wala pang kaluwasan, atong gisunod ang kaibog sa atong unod. Bible said that in Adam all die. Ingon ang Biblia, nagikan kang Adan ang tanan namatay. In Christ all shall be made alive. Apan diya pinagi kang Kristo, ang tanan mahimong mabuhi. Let's open the Bible. 1 Corinthians chapter 15. Atong ablihan na atong Biblia sa unang Korinto kapitulo 15, 1 Corinthians chapter 15 verse 22. bersikulo 22. Let's open the Bible. 1 Corinthians chapter 15 Atong ablihan atong Biblia sa unang Korinto kapitulo verse 15, 22. bersikulo 22. For in Adam all die. Kaingon nga kang Adan, ang tanan nga matay. So in Christ all shall be made alive. Ingon man usab kang Kristo, ang tanan mga buhi. When you are saved the Spirit, when you are saved, Kung ikaw luwas na ang mga espiritu, at that time, by being born again time, your soul and spirit arrive. kung niadtong panahon na sa diha nga nahimo ka mong born again o natawo ka mo pag-usap ang iyong espiritu na buhi. We cannot survive unless we are forgiven of our sins. So dili kita makasurvive, kung dili mapasaylo nga atong mga sala. We were forgiven our sin by Jesus' blood. Na pasaylo lamang ang atong mga kasalanan o atong mga sala pinagi sa dugo ni Jesus. At that time, Holy Spirit came in our heart Niadtong atak na ang balang espiritu niani sa atong kasing-kasing. and give us eternal life. Ug giyatagan kita og kinabuhing walay katapusan. We receive the eternal life. Nadawat na to ang kinabuhing walay katapusan. Do you know you have eternal life? Nasayod mo nga doon na kamo kinabuhing walay katapusan. This is an important factor. No, importante kayo kini nga kamatuoran. BC 200 years ago, No, niadtong BC 200, one man, he is conquered about China land, big land. no, doon na usa ka tawo nga iyang gisakop ang dakong yuta. He became he called himself, I am an emperor. No, gitawag niya iyang kaugalingon nga usa ka empero. He want to get the eternal life, Gusto niya nga makuha ang kinabuhing walay katapusan. but he died Apan siya namatay. just only 49 years old. No, 49 ka tuig siya namatay. But after born again, Apan pagkahuman nga maborn again, we receive the eternal life. nadawat na to ang kinabuhing walay katapusan. Before salvation, we are pursued the lust of the flesh, Sa wala pa ang kaluwasan, nagasubay kita sa kaibog sa atong unod. because we were there. No, tungod kay kitang tanan patay. We pursue the money. No, nagtinauna lamang kita sa kwarta. We pursue the pride.
No, agi na nato ang garbo lamang. We Kasi pursue the garbo. wealth and cause so many things. No, nagunaw kita sa unsaon pagkadato sa tanang mga butang. Or they belong to this world. No, kining tanang mga butanga, ang tagian ini ang kalibutan. After salvation, we pursue the heaven of life. No, pagkauman sa tong kalawasan, atong giunaw atong gitingwa lamang ang mga butang sa langit. After salvation, we will pursue the will of God. No, pagkauman sa kaluwasan, giunaw lamang nato ang kabubuton sa Dios. Why? Nga naman, Our soul and spirit were dead, now alive. no, tungod niya atong kalabong espiritu, nabuhi na. Today, main text, back to the main text, Ephesians chapter 2. Ibalik ta sa atong main teksto sa Efeso, Kapitulo 2, Ephesians chapter 2, the verse 4. versikulo 4. The present of salvation. No, ang kahimtang sa atong kaluwasan karon. The meaning of salvation is second meaning of Mo salvation. kini ay kaduhang kahulugan sa kaluwasan. Salvation by God's love. No, kaluwasan pinaagi sa gugma sa Dios. Let's look at verse 4, chapter 2, verse 4, with a 7, okay? Lantaw na to ang Kapitulo 2, versikulo 4. Itong basahon 3:1. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato. Salvation is first from sins. No, ang una kaluwasan gikan sa sala, Second, by love. ikaduha pinagi sa gugma. We are all together. No, kitang tanan patay. We are all Adam descendants. Kitang tanan gikan kang adan. But God, Apan ang Dios. this is so amazing Bible verse. No, katingalahan kayo kini nga bersikulo. God first find the man. No, ang Dios iyang gipangitan tao. Salvation based on God's love. Ang kaluwasan nagbase kini sa gugma sa Dios. Love from God, not by ours. No, gugma kini gikan sa Dios, dili kini gikan kanato. Salvation has nothing to do with us. No, ang kaluwasan wala gi mahimo dinhi kanato. Only salvation by God's love. No, ang kaluwasan lamang gikan lamang kini sa gugma sa Dios. Love is God's motive. No, mo kini ang motibo sa Dios. God is rich in love. Ang Dios puno sa gugma. But God, who is rich in mercy, Ug ang Dios dato sa kaluoy. because of His great love with which He loved us. No, tungod kasi ano kung gugma gigugma kita kan. This is gigugma kita. God's love story. Mo kini ang istorya sa gugma sa Dios. Why Jesus Christ came in this world. Anong si Jesus miani diri sa kalibutan? Jesus Christ, God, the living God. No, si Jesus mismo siya mismo ang Dios. He is the creator God. Siya ang magbubuhat nga Dios. But God came in this world as a human body Pan ang Dios miani diri sa kalibutan, isip usa ka hulagway sa tao. and died on the cross Ug namatay ngadto sa and krus. resurrected Ug nabanhaw pag-usab. and ascended to heaven. Ug gikayab ngadto sa langit. Most important man in the world is Jesus Christ. Ang pinaka-importante nga tao diri sa kalibutan mao si Jesus. Why? Nga naman, He is God. tungod kay siya Dios. He is now alive in the right hand of God. Karon buhi siya, gatuwa siya karon sa tuong kamot sa Dios. Why Jesus died on the cross Ano si Jesus namatay dito sa krus? and giving us the real life? Ug gibugiyatagan kitag tinuod niya kinabuhi. Because He is God. Because His heart served the full of love. No, tungod kay siya Dios ug iyang kasing-kasing puno kayo dato kayo sa gugma. Salvation is only through God's mercy. No, ang kaluwasan gikan kini sa kaluoy sa Dios. This is so important Bible verse. No, importante kayo nga bersikulo sa Biblia. Who is rich in mercy? No, nga dato sa kaluoy. First Peter. Unang Pedro, First Peter chapter 1 verse 3. Unang Pedro 1:3. First Peter chapter 1 verse 3. Unang Pedro kapitulo 1 Jesus Christ, who according to His abundant mercy, no si Jesucristo diya sa iyang madagayaon nga kaluoy. if you can find the salvation and then you can find near in the mercy and love of Bible verse. No, kung makita ninyo ang kaluwasan, diyan niyo makita ang kaluoy ug ugma diya nga bersikulo. Our salvation is only through God's mercy and grace and God's love. No, ang atong kaluwasan gikan kini sa grasya ug grasya ug kaluoy sa Dios ug mao kana ang gugma. Jesus Christ has abundant mercy. No, si Jesucristo abunda kayo siya sa kaluoy. Let's look at the Bible. If 1 John chapter 4. Unang Juan kapitulo 4, 1 John chapter 4 verse 9 to 10. bersikulo 9 ngadto sa 10. 1 John chapter 4 verse 9 to 10. Let's read it together with Seba, no? Sa tambasahon pagdungan 3:1. Nini gipadayag ang gugma sa Dios kanato, nagisugo sa Dios ang iyang bugtong nga anak ngani sa kalibutan, aron nga mga buhi kita pinagi kaniya. Nini ana ang gugma dili
nga kita nahigugma sa Dios kundi nga siya nahigugma kanato ug isugo niya ang iyang anak nga halad sa papasiguli tungod sa atong mga sala. This sentence very important sentence Nga importante kayo kini nga sentence. because this sentence definition of God's love. Kung tiyang definisyon ni ining bersikulo o sentence may tungod sa gugma sa Dios. The base of the love is God. Ang base o ang basihan sa gugma mao ang Dios. First, God loved us. No una ang Dios nahigugma kanato. Love from not by ours. No kini nga gugma dili gikan kanato. All love from God. No kining tanan gugma gikan sa Dios. God loved first. God loved us, Nung una gigugma kita sa Dios. and He sent His only begotten Son, Ug iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong. and He died. Jesus died on the cross. Si Jesus namatay dito sa krus. Love from God. Gugma gikan sa Dios. So God's love manifested to us Jesus Christ. No ang gugma sa Dios gimanifest niya ni kanato diya kang Jesus. Why Jesus died on the cross? Nganong si Jesus namatay dito sa krus? Because so loved us, Tungod kay gigugmatan niya pag-ayo. and then He died on the cross, shedding of blood, Ug namatay siya dito sa krus ug iulag iyang dugo. and resurrected. Ug nabanhaw pag-usap. This is God's love. Mo kini ang gugma sa Dios. The most important person in the Bible is Jesus Christ. Ang importante kayo nga tao diri sa Biblia wala lain kundi si Jesucristo. This is Jesus Christ's story. Mo kini ang istorya o kasaysayan ni Jesucristo. The meaning of all the Testament, I will send the Messiah. Ang kahulugan sa daang tugon ipadala ko diya kaninyo ang Mesiyas. In the Old Testament, God promised to us, No ang daang tugon mo kini ang saad sa Dios dinhi kanato. I will send this world Jesus Christ. Ang ipadala dinhi sa kalibutan si Jesucristo. And He died on the cross. Ug namatay siya dito sa krus. The meaning of New Testament, Ug ang kahulugan sa bagong tugon, I died on the cross, namatay ko diya sa krus. and I already forgiven your sin, Ug ipasaylo na nako ang inyong mga sala. and ascended to heaven. Ug ako may kayab ngadto sa langit. I will come this world, Umani ko diri nga King of kalibutan. Kings, as a King of Kings. Ingon nga hari sa mga hari. This is New Testament. Mo kini ang bagong tugon. New Testament promised to us of a second coming of Jesus Christ. Isaad sa bagong tugon dinhi kanato ay kaduhang pagbalik ni Jesucristo. Bible is God's love story. No ang Biblia mao kini ang istorya sa gugma sa Dios. Jesus loved me, this I know, for the Bible tell me so. Little one to Him belong, they are weak, but He is strong. Yes, Jesus loved me. Yes, Jesus loved me. Yes, Jesus loved me. The Bible tell me so. This is God's love story. Mo kini ang istorya sa gugma sa Dios. God loved us, Gigugma kita sa Dios. and He washed all our sins. Biyang yugasan ang tanan natong mga sala. And having obtained eternal redemption Ug naangko nato ang walay katapusan nga katubsanan. by the love of God, Jesus died on the cross, Pinagi sa gugma sa Dios dito sa kamatayon ni Jesus sa krus. and the will of God. O gigugma nato ang Dios. 1 John chapter 4 verse 19. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 19. We love Him because He first loved us. Kita nahigugma kaniya kay siya unang nahigugma kanato. We love Him because He first loved us. No, ang Dios siya unang nahigugma kanato. Romans chapter 5. Roma kapitulo 5, Romans chapter 5 verse 8. Roma kapitulo 5 bersikulo 8. New Testament Roman, Bagong tugon Roma page number, I don't know. Oh, page number, how is the page number? sa Cebuano 236. Someone cannot find the Bible. Okay, sa Tagalog page 257. Difficult. Okay. Romans chapter 5 verse 8. Will you read it? Tagalog, the Cebuano. Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. God demonstrated His own love toward us Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato while we were still sinners. nga sa makasasala pa kita Jesus died for me. si Kristo namatay alang kanato. This is the real gospel. Mo kini ang tinuod nga ebanghelyo. Jesus died for me. Si Jesus namatay para kanako. This is God's love story. Mo kini ang istorya sa gugma sa Dios. While I was still sinner, Nung anong ako makasasala pa man,
The famous American pastor Martin Luther King, No, adunay usa ka tanyag kay nga tawo nga si Martin Luther. who received the Nobel Peace Prize in 1964. No, siya niadto 1964. He left a famous speech at the place where he received the Nobel Peace Prize. No, ang iyang gidawat ang tinud nga pagtuo didto sa Roma. The final word, his speech final word, just like this. No, iyang giistorya ang pulong nga sama niini. The power that still moves the world is love. No, ang gugma nga kanunay nga nagalihok mao ang gahom nga kanunay nagalihok mao ang gugma. We can say this. Masulti nato kini. The power that moves the world is still the love of Christ. The No, love ang of Jesus Christ. ang gahom nga nagalihok diri sa kalibutan wala lain kundi ang gugma ni Hesus dito sa krus. Yes. Back to the main text, Ephesians chapter 2. Balik ta sa atong main nga teksto, Efeso kapitulo 2, Ephesians chapter 2, verse 4. bersikulo 4. But God, who is rich in mercy, because of His great love with which He loved us, even when we were dead in trespass, made us alive together with Christ. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod siyang dakong gugma nga iyang gigugma kanato bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas giatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo pinaagi sa grasya nga luwas kamo. The meaning of salvation first is from sin. Ang una nga kahulugan sa kaluwasan kini gikan sa sala. Second, by love. Ay kadua gikan sa gugma. Third, into eternal life. No, para sa kinabuhing walay katapusan. Yeah. The one thing of a dead man need the most. No, ang usa ka butang nga gikinahanglan kaayo sa tao. Yeah. It's life. No, kini ang kinabuhi. What they need most in our life. Unsa man ang gikinahanglan kaayo sa atong kinabuhi, mao ang kinabuhi. All men must die. No, ang tanan nga mga tao mamatay. What's the most needed? Unsa man ang gikinahanglan kaayo? Eternal life. Kinabuhing walay katapusan. During that times when most important thing is life. No, sa diya sa kung hapit na mamatay, ang importante kaayo nga butang mao ang kinabuhi. Before salvation, we were dead in trespass and sins. No, sa wala pang kaluwasan kita patay gikan sa atong mga sala ug kalapasan. But after born again, we were alive. Apan sa diya We are alive. Apan sa diya nga natawo na kita He pag-usap, made us alive. nabuhi kita o gibuhi kita. He made us alive together with Christ. Gibuhi kita sa Dios diha kang Kristo. The Spirit of God was in your life. No, ang espiritu sa Dios ana sa inyong kinabuhi. He made us alive together with Him. No, gibuhi kita niya diha kaniya. After by being born again, we receive the eternal life. Sa diya nga naborn again kita naangko nato ang kinabuhing walay katapusan. When we all died, No, sa diya nga mamatay kita, that did not end. apan ang kamatayon dili After kini mao that, we katapusan. are into eternal place. Pagkahuman sa kamatayon mosulod kita sa lugar nga walay katapusan. Bible clearly teaches that did not the end. Klaro kayo nga gitudo sa Biblia dinhi kanato ang kamatayon dili kini mao ang katapusan. After that, we are entered eternal place. Pagkahuman sa kamatayon mosulod kita sa walay katapusan nga dapit. Kingdom of heaven is also eternal place. Also, eternal hell is also eternal place. Ang gingharian sa Dios mousab kini ang lugar nga walay katapusan ug ang impierno lugar usab kini sa walay katapusan. Where do you spend? Where do you want to spend your eternal place? Asa man nimo gusto gugulon ang imong lugar sa walay katapusan? Why Jesus Christ came in this world? Nganong si Jesucristo niya ni diri sa kalibutan? He want to save us. Tungod kay gusto niya nga luwason He kita. want to give us the eternal life. Gusto niya nga tagaan kita kinabuhi nga walay katapusan. When we believe Jesus Christ, Sa diya nga tumutuo kita kang Jesucristo, eternal life came in our heart. ang Come in kinabuhi our heart. ang kinabuhing walay katapusan misulod dinhi sa atong kasing-kasing. Faith comes by hearing, Ang pagtuo nagagikan sa not pagpatalinga. by our good deed, Dili kini pinaagi sa atong mayong binuhatan. not by our charity. Dili pinaagi sa papanghatag. Only listen carefully of the pastor's sermon. We are alive. No, sa diya nga nadunggan nato ang niaging nga sermon, kitang tanan nabuhi na. Chapter 5, John chapter 5 verse 25. John chapter 5 verse 25. Juan 5:25. John chapter 5 verse 25. Juan 5:25. Will you read it with the Cebuano? Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang takna moabot o mingabot na nga ang mga minatay managpatalinghog sa tingog sa anak sa Dios ug ang mga nagpatalinghog mga buhi. Yeah.
Most assuredly I say to you, the hour is coming, and now, when the dead will hear the voice of Son of God, those who hear will live. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang takna mo abot, ug miabot na, ang mga minatay magapatalingog sa tingog sa anak sa Dios. Being born again time, Holy Spirit comes in our Lord, Sa diyan nga naborn again kita, ang balang espiritu may ani sa tong kasing-kasing. and stay with us in our Lord eternally. Kung nagpuyo kini sa tong kasing-kasing, sa walay katapusan. And then we became a son of God. Nahimo kitang mga anak sa Dios. Holy Spirit with us, live forever. No, ang balang espiritu nga napuyo dinhi kanato, mabuhi kini hangtod sa He kahangturan. live our heart. Nagpuyo siya dinhi sa tong kasing-kasing. God made us alive. Ug gihimo kita ug gibuhi kita sa Dios. Made us sit together. Made us sit together. Let's back to the main text. Today main text, Ephesians chapter 2. Gibalik ta sa Efeso kapitulo 2, Ephesians chapter 2 verse 6. Today main text, chapter 2. bersikulo 6. Verse 6. Let's read it together with us, no? Sa to pagdungan 3 to 1. Ug gibanhaw kita uban kaniya, ug gipalingkod kita uban kaniya sa mga langit nga dapit, diha kang Kristo Jesus. The most important miracle in the world is that Jesus died on the cross and resurrected. Ang pinakadako nga milagro nga nahitabo diri sa kalibutan niadto nga si Jesus namatay dito sa krus ug siya nabanhaw. Resurrection is the most important miracle in the world. Ang importante kayo nga milagro sa kalibutan. But because of he conquered the dead Tungod kay iyang gi-conquer ang kamatayon. and he resurrected. Ug nabuhi sa pag-usap, At that time, it is so important day no katungatak na importante kayo nga adlaw. because at that time God conquers the dead No tungod kini adtong panahon gi-conquer sa Dios ang kamatayon. and he ascended to heaven Ug mikayab siya umisaka ngadto sa langit. and he sit down to light hand of God. Ug siya milingkod diha sa tuong kamot sa Dios. Now Jesus Christ sit down right hand of God No karon si Jesucristo nagalingkod diha sa tuo sa kamot sa Dios. and then he hear our prayer, Kung nadungog niya, kung nadunggan niya ang atong mga pagpangamuyo o pagampo. and reply and he also prayed to us. Ug siya po nagampo dinhi kanato. And now he sit down right hand of God at head of Christ, head of the church. No karon siya nagalingkod sa tuo sa kamot sa Dios ingon nga ulo sa iglesia. Why sit down right hand of God? Nganong siya naglingkod man sa tuo nga kamot sa Dios? Jesus Christ wanted to give us that place to us. No, gusto sa Dios nga ihatag dinhi kanato katong nga dapit. Yeah, this Bible verse that the raised us up together, No, ang Biblia nagingon dinhi og gibanhaw kita uban kaniya. made us sit together in the heavenly place in Christ Jesus. Ug gipalingkod kita uban kaniya sa mga langitong nga dapit diha kang Kristo Jesus. If we are born again Christian, we already seated in the heaven. No, kung kita mga born again Christian na, kita nakalingkod na diha sa lingkuranan sa langit. Do you know our citizenship is in heaven? Kabalo ba mo sa atong lingkuranan dito sa langit? My citizenship is South Korea. Ang ato dayong Pinoyanan o citizenship dito sa langit ug ang iha sa Korea. Your citizenship is Filipino. Ug ang atong citizenship Pilipino. We have different nations. No, doon na kita'y lahi-lahi nga nasod. In the world, over 220 different citizenship. Sa tibuok kalibutan, adunay 220 nga nagkalain-lain nga citizenship. But after by being born again, we have only one have a citizenship. Apan pagkahuman nga nahimo kitang mga born again, aduna lamang kita'y usa ka puloy-anan. Our citizenship is in heaven. Ang atong puloy-anan mao ang langit. We are all the member of a kingdom of God. Kitang tanan membro na sa gingharian sa Dios. We are all people of a kingdom of God. Kita mga katawhan sa gingharian sa Dios. Our citizenship is in heaven. Ang atong puloy-anan dito na sa langit. We are entered the eternal place. After dying, we are entered the eternal place. Makasulod na kita sa walay katapusan nga lugar human sa atong kamatayon. Philippians chapter 3 verse 20. Filipos 3:20. Let's open the Bible. Let's open the Bible. Philippians chapter 3 verse 20. Filipos 3:20. Verse 20. Bersikulo Philippians 20. chapter 3 verse 20. Yes, already find. Filipos 3:20. None yet. Okay. Ludi. Kaya ako masahon.
Kaya ang atong pagkalungsuranon atoa sa langit. Din magagikan usab ang manluluwas nga atong gipaabot ang Ginoong Kristo. Our citizenship is in heaven. Ang atong pagkalungsuranon o ang atong Pinoy-anan dito sa langit. Do you believe in this Bible verse? Tuo ba mo ani nga bersikulo sa Biblia? Yes, of course. Siyempre, Because I was born again. tungod kay natawon ako pag-usab. Not churchgoers. No, dili ko church goer. Holy Spirit came in our heart. No, ang balang espiritu may anina sa atong kasing-kasing. My citizenship is in heaven. Ang atong puloy-anan dito na sa langit. Someday I will die, No, usa ka adlaw mamatay ako. and then I will enter kingdom of God. Buong pakasulod sa kingharian sa Dios. I will receive the glory, No, maangkon ako, madawat nako ang purong-purong. and then I have hope. Ug aduna ako'y paglaom. And after that, I will kingdom of God. No, paghuman I will enter kingdom of God. paghuman sa akong kamatayon makasulod ko dito sa kingharian sa Dios. I live eternal. I will live in the heaven with eternally. Ug mabuhay ko dito sa langit hangtod sa kahangturan. That's the eternal place. No kana ang lugar ang dapit sa walay katapusan. I have the eternal life. Ug aduna ako'y kinabuhi nga walay katapusan. My body changes just like Jesus Christ. Ano ba akong lawas mausab kini sama kang Hesukristo. This body, the perishable body. No kini nga lawas madunot kini nga lawas. But sooner our body change the imperishable body. Apan sa umabot kining lawas nako mahimo kining lawas nga dili madunot. This Bible is the earthly body. No kini nga lawas mo kini ang yutan-on nga lawas. But sooner in the kingdom of place, my body, the heavenly body, change. Apan sa unahan dito sa langit nga dapit kini akong lawas usbon kini sa lawas nga dili na madunot. This is a fleshable body. Kini siya lawas diri sa unod. And kingdom of heavens, my body changes just like Jesus Christ. O dito sa langit nga dapit ang akong lawas mausab kini sama sa lawas ni Kristo. This is a fantastic world. No kini nga kalibutan fantastic nga This kalibutan. is an amazing promise by God. No katingalahan kayo unindot kayo kini nga saad sa Dios. John chapter 2, Gospel of John chapter 12. Juan kapitulo 12 John chapter 12 verse 2. bersikulo 2. John chapter 12 verse 2. Juan kapitulo 12 Will you read 1, 2, 3? 1, 2, 3. Will you read it? Let's read it together with the Sevan. John chapter 12 verse 1 to 3. kay Juan kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 3 sa atong basahon pagdungan 3 to 1. Unya si Jesus unong kaadlaw sa wala pa ang Pasko miabot sa Betania diin si Lazaro nga gibanhaw ni Jesus sa mga minatay. Sa ingon niya na giyatagan siya nila og usa ka panihapon didto ug si Marta nga nagsilbi ug si Lazaro mo'y usa sa mga nagalingkod sa lamesa uban kaniya. Unya si Maria mikuha og usa ka libra nga pahumot nga lunsay nardo nga dako og bili ug gidihog niya ang mga tiil ni Jesus ug gipahiran niya sa iya mga buhok ug ang balay na puno sa kahumot sa ungwento. We can see the Gospel of John chapter 11. Lazarus was alive. Makita nato ang ebanghelyo sa Juan kapitulo 11 ang pagkabanaw ni Lazaro. Lazarus already died. No si Lazaro namatay na. But after 4 days, he alive Apan sa ikaupat nga adlaw nabuhi sa pag-usap. by the Jesus word. Pinagi sa pulong ni Jesus. Lazarus came out of the grave. Ug si Lazaro migawas gikan sa lubnganan. Lazarus is alive. No ug sa diha si Lazaro nabuhi. After alive, this is some event. No kini siya usa nga pangitabo ang pagkabuhi ni Lazaro. Jesus came to Bethany where Lazarus was, who had been dead. No so si Jesus miadto sa Betania. They have a supper. No ug adunay Pasko didto. And then Lazarus was one of those who sat at the table with him. O adunay nakikauban kaniya didto sa lamesa. Lazarus sit down with Jesus Christ. O nakiglingkod sila uban kang Jesus. This is the picture of the fellows with Jesus Christ. This is the show us the situation of our soul and spirit. No ginapakita kini kanato ang sitwasyon ang atong sitwasyon sa atong kalagog espiritu. Martha
Malthus is the servant. No, si Marta, siya ang nagsilbi. This Martha representative our body. No, kini si Marta nagrepresentar Our kini. body served the brother and sister, No, nagrepresentar kini sa pag-asilbi diya sa mga brothers ug sisters. making cooking, No, sa pagluto, sing a song, sa pagkanta, clean the church building, no, sa paglimpyo sa church building. encourage each other. No, nag-encourage sa Just like mga Martha served. sama ni Marta nga nagsilbi. Mary took a pound of a very costly oil to spikenard, anoint the feet of Jesus. Unya si Maria may kuha og usa ka libra nga pahumot nga lunsay nardo nga dako og bili og gidiyog niya ang mga tiil ni Hesus. Mary is representative of our mind. No, si Maria nagrepresentar kini sa atong una-una. After by being born again, our mind love or my heart. No, pagkauman nga natawo kita pag-usap ang atong una-una, gihigugma sa tibok nga kasing-kasing. God commanded us, Gisugo kita sa Dios. you shall love the Lord your God with all your heart, Kinahanglan gigugmaon nimo ang imong Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing. with all your soul, Sa tibok nimong kalan, with all your mind. tibok nimong una-una. Mary's poured oil, so expensive oil of Jesus had, just like this, she representative our mind. Gibubo ni Maria ang mahalon kaayong nga lana diya kang Hesus, nagrepresentar kini sa atong una-una. Our mind love Jesus Christ, all my heart, Ang atong una-una gigugma gigugma pag-ayo sa Hesus sa tibok natong kasing-kasing. all my soul, Sa tibok natong kalan, all my mind. sa tibok natong una-una. Lazarus representative our soul and spirit. Si Lazaro nagrepresentar kini sa atong kalag ug espiritu. Sit down with Jesus Christ, No siya naa diya kang Hesukristo. having fellowship with Jesus Christ. Nagfellowship diya kang Hesukristo. Martha's representative our body, Ug si Marta nagrepresentar kini sa atong lawas. always served. No kanunay nga nagsilbi. Mary representative our mind, Ug si Maria nagrepresentar kini sa atong una-una. do our best for Jesus Christ. No buhaton ang tanan nato nga pinaka-the best para kang Hesukristo. The meaning of salvation is into eternal life. Ang kahulugan sa kaluwasan mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan. Back to the today main text, Ephesians chapter 2. Balik ta sa atong teksto karon nga adlaw sa Efeso kapitulo 2. Salvation is through faith. Ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Verse 8 to 9. Bersikulo 8 ngadto sa 9. Let's read it together with 7. No? Basahan nato pagdungan 3 to 1. Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinagi sa pagtuo ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Salvation is from sin, No, kaluwasan gikan sa sala, by love, gikan sa gugma, into life. ngadto sa kinabuhi. Fourth, through faith. No, ang sunod mao ang pagtuo, pinagi sa pagtuo. Salvation is a gift from God. No, ang kaluwasan gasa kini o hatag kini gikan sa Dios. Salvation does not come to you by your confirmation, No, ang kaluwasan dili kini nagagikan diha kaninyo. by your baptism, No, pinagi sa pagbautismo, by your church attendance, pinagi sa inyong pag-attend sa church, by your offering. pinagi sa inyong offering. Salvation through faith. No, kaluwasan pinagi sa pagtuo. This is very important. Importante kayo kini. Salvation not by our good deed. No, kaluwasan dili pinagi sa tong We are all, kaluwasan. we are all sinner. Kitang tanan makasasala. We always committed sin. Kanunay kita makahimog sala. Yeah, but Jesus died on the cross already. Apan si Jesus namatay na dito sa krus. And the repentance, we believe Jesus Christ. Kung naginulsol kita, ug mituo kita kang Hesukristo. Jesus Christ washed all our sin on the cross. Giugasan na ni Hesukristo ang tanan nato mga sala dito sa krus. Forgiven all our sin, He the precious blood. No, gipasaylo niya ang tanan nato mga sala gamit ang iyang bililong dugo. And we believe Jesus Christ Kung mituo kita kang Hesukristo. only through faith. Pinaagi lamang sa pagtuo. The gospel has a three content. Gospel has the three content. Ang ebanghelyo adunay tulo kini ka content. First, Jesus Christ. We believe Jesus Christ. Una, mituo kita kang Hesukristo. Why? Ngano man? He is God.
tungod kay siya Dios. not just only a man. Dili lamang siya tao. He is a manifested God. Siya ang Dios nga nagpakatao. He is the incarnated God. No, siya ang Dios. He is a living God. Siya ang buhay nga Dios. This is the real story. Mo kini ang tinuod nga istorya. Second, Ikadua, the content of the gospel. ang content sa ebanghelyo, Jesus Christ died on the cross and resurrected. si Jesus namatay dito sa krus ug nabanhaw pag-usab. We believe what he has done for us. Ug ito kita sa iyang gibuhat para kanato. Third, Ug ang ikatulo, we believe our sin already finished eternal redemption. ug ito kita nga atong mga sala gipasaylo na ug naangko nato ang walay katapusan nga katubsanan. By his precious blood, our sin already finished eternal redemption. Pinagi sa bililong dugo ni Jesucristo na humana ug naangko nato ang walay katubsanan nga kapasiluanan. We believe that the works of the finished by Jesus Christ. Nito kita sa nahuman nga buhat ni Jesucristo. We believe Jesus Christ, Nito kita kang Jesucristo. and he died on the cross and resurrected. Ug siya nabuhi, ug siya namatay dito sa krus ug nabuhi pag-usab. And shedding of blood Ug giula ang iyang dugo. already finished eternal redemption. No, gihuman niya ang pagtubos nga walay katapusan. We believe just like this. Nito kita sa manini. These three content of the Bible. O kini ang tulo ka content sa Biblia. Let's of the Bibles. Abdala na to. Romans chapter 3. Romans chapter 3 verse 22. Bila na to sa Roma 3:22. Romans chapter 3 verse 22. Roma 3:22. Even the righteousness of God through faith in Jesus Christ. Through faith in Jesus Christ. We all yeah. Chapter verse 30. Romans chapter 3 verse 30. By faith, the uncircumcised through faith, all by faith, No, diri makita na to. justified. Namatarong kita pinagi sa pagtuo. Galatians chapter 2, Galatians chapter 2, Galacia kapitulo 2, Galatians chapter 2 verse 16, bersikulo 16. Galatians chapter 2 verse 16, Galacia this is very important sentence. 2:16, importante kayo kini. Already open. Nakita na ba? Let's read it together. Basahan nato pagdungan 3-1. Sa adlaw nga ang Dios maghukom sa mga tinago sa mga tao, sumala sa akong mayong balita, pinagi kang We have Jesucristo. believed in Jesus Christ that we might be justified by faith in Christ and not by works of the law, for by the works of the law no flesh shall be justified. Galatians chapter 2 verse 16. Galatians chapter 2 verse 16. So difficult to find the very rapidly. 2:16. Sorry na namali ko pag-abre. Okay. Galatians chapter 2 verse 16. Kay Galacia 2:16. We'll read it. Okay, nganhi sa hibaluan ta nga ang tao wala pagkapatarunga gikan sa mga buhat sa kasuguan, kundi pinagi sa pagtuo ni Jesucristo bisan kita mituo kang Kristo Jesus, aron pagkapatarungon kita tungod sa pagtuo kang Kristo ug dili tungod sa mga buhat sa kasuguan, kay tungod sa mga buhat sa kasuguan walay bisan unsa nga unod nga makatarungon. We are believed not by our works. No, nagtuo kita dili pinagi sa atong binuhatan. We are believed. We have faith. No, We are justified by faith, no namatarong kita pinagi sa pagtuo. not by our good deed. Dili pinagi sa atong mayong binuhatan. This is an important sentence. No, importante kaayo kini nga sentence. Salvation by our faith. No, kaluwasan pinagi sa pagtuo. So many religion in the world. No, daghan kayo nga mga reliyon sa tibok kalibutan. All religion rely on our good deed. No, ang halos ng mga reliyon nagsalig lamang silang may binuhatan. Buddhists cut their hair, No, ang mga Buddhist ilang gigupitan ang ilang mga buhok. always beaten just like Kanunay ilang ibat sama nini the Buddhist. ang mga Buddhist. So many others, the kind of religion always worship their God by their good deed. No, daghan kayo nga naglanlain nga mga klase ng mga tao nga nagtuo sila pinagi silang mayong binuhatan. But Bible clearly teaches that faith, Apan klaro kayo ang gitudlo sa Biblia dili faith ka by nato. hearing,
nga ang pagtuo nagagikan sa not by pagpapalagay. our good deed. Dili pinagi sa tong may binuhatan. This is very important. Importante kayo kini. So important the Bible verse, okay, also we can find the Second Thessalonian, Kasi ikaduhang Tesalonika, Second Thessalonian verse 13. Second Thessalonian chapter 2 verse 13. ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 13, Second Thessalonian chapter 2 verse 13. ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 13. Apan kinahanglan kami gihapon magpasalamat sa Dios tungod kaninyo mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo kay mga pinili kamo sa Dios sukad sa sinugdan ngadto sa kaluwasan tungod sa pagkabalaan sa espiritu ug pagtuo sa kamatuoran. Salvation and belief in the truth. No, ang kaluwasan pinagi kini sa pagtuo sa kamatuoran. Salvation not by ours, No, ang kaluwasan dili kini nagagikan kanato, but by God's. kundi gikan kini sa Dios. Yeah. Salvation only through faith. No, kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo. We believe Jesus Christ Nituo ta kang Hesukristo. because He is our Savior. Tungod kay siya nga atong manuluwas. Yeah. Salvation is from sin, No, kaluwasan gikan sa sala by love, na pinaagi sa gugma into eternal life. ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Salvation is through faith. No, ang kaluwasan tinuod nga pagtuo. Now salvation has the purpose. No, ug karon ang kaluwasan aduna na kini tumong. Salvation is with a purpose. No, ang kaluwasan nga adunay tumong. What the purpose? Unsa man ang tumong nini? First, back to the main text, Ephesians chapter 2. Balik ta sa main nga teksto na to sa Efeso kapitulo Ephesians 2 chapter 2 verse 7. bersikulo 7. Ephesians chapter 2 verse 7. This sentence teaches the with a purpose. Why God saved us. No, kani Efeso kapitulo 2 bersikulo 7, itudlo kini sa ato sa Dios ang tumong sa kaluwasan nganong giluwas kita sa Dios. In the age to come, He might show the exceeding rich of His grace. Aron siya sa mga katuigan nga palaabuton makapahayag sa labaw gayud nga kadato sa iyang grasya. God wants to preach the gospel in the world. No, gusto sa Dios nga ipahayag ang ebanghelyo diri sa kalibutan. God gave you everything through Jesus Christ. Ang gihatag sa Dios ang tanan dinhi kanato pinaagi kang Kristo Jesus. God wants all people to be saved by this gospel. No, gusto sa Dios nga maluwas ang tanang mga tao pinaagi niini nga ebanghelyo. Jesus Christ's final word is all connected in the mission. No, ang katapusan nga pulong sa Dios konektado kini kidya sa misyon. Preaching the gospel. Ang pagwali sa maayong balita. For 40 years ago, 40 ka tuig ang nilabay. South Korea also has so small born-again people gathered together. No, daghan po dito sa South Korea nga gamay ra kaayo ang mga born again nga tawo nga nagtipon. Only 500 people, below the 500 people get saved by word of God. No, ubos sa 500 ka mga tao ang naluwas pinagi sa pulong sa Dios. My church only one pastor. No, ang iglesia dito usa lang ka pastor. But we want to preach the gospel eagerly to my neighbor, my relative, or my family. Apan gusto gyud namo nga iwali o isangyaw maayong balita ngadto sa among parinti, sa among mga kahigalaan ug mga kasilinganan. And get increasing the rapidly born-again Christian member. Og nagkadaghan, nikalitlag kadaghan ang mga membro nga mga natawo pag-usab nga Now tinuod. this time we have over the 600 pastor. No, karon aduna na kami 600 ka mga pastor. Church member is over the 60,000 people. Ug ang mga membro karon dito miabot na og 60,000 ka mga membro. In South Korea, we have over the 220 churches. No, dito sa South Korea aduna na kitay moabot 220 ka mga iglesia. We mission all over the world. We have mission now all over the world. No, nagmission ta sa tibuok kalibutan. Over the 80 countries. No, diha sa 80 ka mga nasod. Born again member, we don't know. Church member, over the 1,000 No, ang mga membro wala all pa over the ba? world. Ang mga membro over 1,000. 15 years
17 years ago, I visited in Philippines first time. No, 17 ka tuig na ang milabay, nibisita ko diri sa Pilipinas sa unang higayon. Oh, we have our own missionary No, usa lamang ka misyonaryo ang nadiri in Manila Central Church. sa Manila Central Church. At that time, church member below the 50 people. Niadtong panahon na ang membro lamang ubos sa 50. But this time we have the 10,000 born again Christian gathered together in summer retreat time. Apan sa karon miabot og 10,000 ka mga mitambong niadtong sa retreat. Why God saved us? Nganong giluwas man ta sa Dios? He wanted to preach the gospel all over the world. Kay gusto niya nga iwali ang mayong balita sa tibuok kalibutan. First, you preach the gospel, your family, Una, kinahanglan nga ipaambit nimo, iwali nimo ebanghelyo ngadto sa imong pamilya, your relative. ngadto sa imong mga mahal sa kinabuhi. First Peter chapter 2. Unang Pedro kapitulo 2, First Peter chapter 2, verse 9. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. First Peter chapter 2 verse 9. New Testament, First Peter chapter 2 verse 9. Will you read it with Sebano? Let's read it together, Sebano. Kaya itong basahan pagdungan 3 to 1. Apan kamo ang kaliwatan nga pinili, harianong pagkasaserdote, nasod nga balaan, katawhan nga nagkaugalingon sa Dios aron igamantala ninyo ang mga pagkahalang dunia nga nagtawag kaninyo gikan sa mga kangitngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. After we were saved, we were God's chosen generation. No sa diya nga naluwas kita, nahimo kita nga mga pinili sa Dios. We became a royal priesthood, No nahimo kita nga royal priesthood. a holy nation, and His own special people. No balaan nga syudad ug nahimong espesyal niya nga mga tao. God proclaimed that you are my own special people. Giproklamar sa Dios nga kamo mao akong mga espesyal nga mga tao. Another Bible verse we can find the only born again Christian. God said them, you are a special treasure. You are my special treasure. No sa lain nga hubad sa Biblia gihulagway dito nga kamo ang akong espesyal nga mga bahandi. Each one of a born again Christian, do you know, each one of a born again Christian, in God's view, you are a very special jewel. No ang matag-usa ka mga born again Christian sa mata sa Dios, nasabi ba kamo mga espesyal nga mga bahandi. Jewel is so precious. No ang usa ka jewel, ang usa ka jewel abandi kuha na siya kining mahalaga kayo. Jewel is so expensive. No mahal pud kayo kini siya. And wedding ceremony time, bride and bridegroom each give and come the jewel. No og diya sa usa ka kasal ang mag-asawa nga lalaki ug babae maginatagay sila og usa ka singsing. Why? Jewel is so expensive. Kung ano man tungod kay kini siya mahal kayo. Only need for the promise, the everlasting promise. No mo kini ang walay katapusan nga saan. You are God's chosen generation. No kamo mao ang mga pinili sa Dios nga henerasyon. You are a holy priesthood. Kamo mga balaan nga priesthood. We are a holy nation. Kita balaan nga nasud. We are also special jewel in God's view. O kita mga espesyal kayo nga mga bahandi sa mata sa Dios. Why God called just like this? No nganong gitawag man ta sa Dios kasama nini? God we are preaching the gospel all over the world. Tungod kay gusto sa Dios, gusto niya nga iwali nato ang mayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Verse 9 said, you may proclaim the praise of him who called you out of darkness into his marvelous light. No, ang Biblia na ingon aron igamantala ninyo ang mga pagkahalang dunia nga nagtawag kaninyo gikan sa mga kangitngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. Why we became a very special jewel in God's view? No anong nahimo man tang bililhon nga bahandi diya sa Dios? God wanted to proclaim this gospel to all of the world. Tungod kay gusto sa Dios nga ikalat ang ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Why Korea Mission Team came in this place? No nga naman ang Korean Mission Team ni anhi dinhi nga lugar. Because they wanted to preach the gospel this Mindanao Island. Tungod kay gusto nila nga iwali mayong balita dinhi sa Mindanao. Every place in Philippines, I can see so many people. No, dinhi sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas, dagan kayo ako nakita nga nagkalain mga tao. Every place you have so many kids. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wow, too many kids. No, kada lugar in ako one family.
Kada lugar ako nakita daghan kayo mga bata, usa ngadto sa dusi so daghan kayo dakong pamilya. Every place we can preach the gospel in the countries. No, bisan nasa nga lugar mawali na to mayong balita dinhi sa atong nasod. Why God to save us? Nganong giluwas man ta sa Dios? With the purpose. Aduna kini tumong. Wanted to preach the gospel. No, tumong niini mo ang pagwali sa mayong balita. The gospel is the heart of a mission. No, ang ebanghelyo mao kini ang kasing-kasing diha sa misyon. Church's heart is the mission. No, ang kasing-kasing sa iglesia mao ang misyon. Mission is the reason for existence. No, ang misyon mao kini nga ang rason nganong nabuhi kita. Why do I live in the earth? Ang anong nabuhi man diri sa kalibutan For the preaching the gospel. para sa pagwali sa ebanghelyo. Yeah. This is very important. Importante kayo kini. The final word of Jesus Christ. Ang ulahing pulong ni Jesucristo Gospel of Mark chapter 16 verse 15. sa ebanghelyo ni Marcos, Gospel of Mark chapter 16 verse 15. bersikulo kapitulo 16, bersikulo 15. Yeah. Will you read it? Kay og siya miingon kanila, lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug iwali ninyo ang mayong balita sa tanang binuhat. Going to all the world. No, lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan Preach the gospel to every creature. ug iwali ang mayong balita sa tanang binuhat. Go all of the world. No, lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Five Pastor Choi live in the Mindanao. No, nganong si Pastor Choy naaman dinhi sa Mindanao, diri He sa wanted to Davao. preach the gospel this Mindanao city. No, tungod gusto niya iwali ang mayong balita dinhi sa Mindanao. Wow, Davao is so big city. No, ang Davao dako kayo nga syudad. Too many people live there. No, daghan kayo mga tawo nagpuyo diri. Over 2 million people. No, halos 2 milyon ka mga tao. Wow. I was born in Daegu in South Korea. No, natawo ko dito sa South Korea. 2.5 million people live there. No, adunay 2.5 milyon ka mga tao na ang nagpuyo dito. So many people live there. Daghan kayo mga tao nagpuyo dito. I was born again 1983. Natawo ko pag-usab niadtong 1983. Only small people born again. No, gamay lamang kayo ka mga tao ang natawo pag-usab. But this time, many people get saved by word of God. Apan karong panahon na daghan na kayo ka mga tao na luwas pinagi sa Our, tulong. our church is preaching the gospel. No, ang amo iglesia dito nagwali sa mayong balita. Now I'm in charge of a Songnam Church. Ug karon ako ang in charge dito sa Songnam Church. Before I served in the Gwangju Church. Kaniadto nag-serve ko dito sa Gwangju Church. Church member is 5,000 brother and sister gather together every Sunday morning. Ang membro dito adunay 5,000 ka mga membro dito ang nagatigom diya sa buntag sa Domingo. 5,000. 5,000 ka mga tao. Most biggest church in Gwangju metropolitan city. Ano pinakadako nga iglesia dito sa metropolitan sa Gwangju. Total is among all the Christianity. No, daghan kayo taliwala sa mga Kristiyano. All among the Christianities, the churches, our churches, the Gwangju church, most biggest church in that area. O taliwala sa mga Christianity nga iglesia dito, ang atong iglesia dito usa sa pinakadako ditong lugar. One church have a 35 pastor. No, ang kana nga iglesia adunay 35 ka mga pastor. Inside the one church, over the 35 pastors, they serve the one church. No, sulod sa usa ka iglesia lamang adunay 35 ka mga pastor ang nagserbisyo diha. Usa lamang ka iglesia. Now, Songnam churches, we have the many people, many born again Christians. Pray for you. Dito sa Songnam Church adunay mga kaigsunan dito, mga membro dito ang nagampo kaninyo. Never disappointed. No, ayaw kamo ka disappoint. We pray for you Nagampo mi alang ninyo for the preaching the gospel. para sa pagwali sa mayong balita. Last week, I preached the gospel in Santo Niño. Niadtong naging simana, nagwali ko sa mayong balita dito sa Santo Niño. About the eight year of people gathered together. No, halos 80 ka mga tao ang nagtipon dito. They are listening carefully about the gospel. Naminaw sila sa pag-ayo sa ebanghelyo. My thing is many people to be saved this time. No, siguro akong giunona daghan ang mga tao nang luwas dito karong niadtong takna. I expect the next
years. No, How to change that situation, that church situation. Nag-expect ko nga sa sunod tuig kung unsa ang kausaban dito nga iglesia. I think so many people gather together. Many people gather together. No, nagunahon ako nga daghan ang mga tao nga magtigong pa dito. The more people getting gatherings. Mas daghan pa ang mga tao nga magtigong dito. Salvation is from sins No, kaluwasan gikan sa sala, by love pinagi sa gugma. into life Ngadto sa kinabuhi. with a purpose Ug aduna kini tumo. through faith. Pinagi sa pagtuo. The last of salvation is the four good works. No, ang ulahi nga kaluwasan para sa mayong binuhatan. Back to the today main text, Ephesians chapter 2 verse 10. Balik ta sa Efeso kapitulo 2, Ephesians chapter 2 verse 10. bersikulo 10. This is an important sentence. Ephesians chapter 2 verse 10. Today main text. Let's read it together with Seba, no? Sa ano pagdungan 3 to 1. Kay mga binuhat kita niya, nagibuhat kita diha kang Kristo Jesus, alang sa mga buhat nga maayo. Nga gitagana sa Dios aron managawi kita diha kanila. We are his workmanship. No, kay mga binuhat kita niya. Your life is now the making skillful scripture. I don't know how do I say. God is artist, No, ang Dios usa ka magbubuhat. making drawing. No, naghimo siya. One page. Nagbuhat siya usa ka drawing. Your life just like belong to his workmanship. No, ang inyong kinabuhi sama niini nga ang inyong kinabuhi siya ang nagbuhat. Created in Christ Jesus for good works. Nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus alang sa mga buhat nga maayo. I was graduated in university in 1992. No, na graduate ko sa usa ka universidad niadtong 1992. So 21 years ago. 31 na katuig ang I milabay. entered the company, O bisulod ko sa usa kumpanya. and after I stopped start English. Ang pagkahuman natuon ko og English. For 2010, Apa ni atong 2010? I better accept that No, na-upset kayo ko. because of this mission. No, tungod niini nga misyon. I could not understand English. No, dili ko makasabot og English. Wow, get angry at that time. No, nasuko ko at niadtong I panahon. started about English. No, nagtuon ko sa English. My age over the 40, 41, 43, 42. Yeah. I restarted about English. No, nagtuon ko og English niadtong edad nako mga 40. This is very difficult work to study English No, lisod kayo ang pagtuon sa pinulungan nga English. because I always live in South Korea. O tungod kay kanunay ko nga nagpuyo dito lang sa South Korea. Very well with English. Very using the English very well. Nagagamit sila sa English sa maayo. My sermon always with the Korean language. No, apan akong kaugalingon, nasanay sa lingwahe sa Koreano. But God teaches me the English skill Apan gitudluan ko sa Dios sa pagistorya og English for good works. para sa maayong binuhat. All this time, God teaches me the English. Og bisad karon nga panahon gitudluan ko sa Dios sa pagistorya og English. Why? Ngano man, You are saved by God's word ang tungod kay naluwas kita pinagi sa pulong sa Dios for the good works. para sa maayong binuhat. What does it mean, good works? Sa maibot pasabot sa buhat nga maayo, All thing about belong to God is good works. no ang tanan nga mga butang ano nagiyan ini mo ang Dios ug ang tanan nga maayong butang. That belong to God is not good works. No ang dili iya sa Dios ang dili maayong binuhatan. All thing about belong to God is good works. Tanan nga mga butang nga maayo iya kini sa Dios. Your life must belong to God. Ang inyong kinabuhi kinanglan nga iya kini sa Dios. You must follow God's will. Your life must live follow God's will, God's mercy, God's treasure. Kinahanglan nga mosunod kamo sa kabubuton sa Dios, sa gugma sa Dios ug diha sa pagbuot sa Dios. Every one of us, each of us is a life God is making. No, ang matag usa kanato nabuhi na ug ang Dios may nagbuhat dinhi kanato. Titus chapter 2. Tito kapitulo 2. Titus chapter 2, Tito kapitulo 2. verse 2, verse 12. Tito Titus, book of Titus, chapter 2, verse 12. Tito kapitulo 2 bersikulo Teaching 12. us that. No nagtudlo kanato Teaching us that. may tungod sa kamatayon. Verse 14. Verse 14, let's read it together. Bersikulo 14 basahan nato pagdungan.
nga mihatag sa iyang kaugalingon tungod kanato aron kita matubos gikan sa bug-os nga pagkamasupilon o pagkaputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga maiya gayud nga makugi sa mga maayong buhat. Why God teaching us that? Nganong gitudlo man kini dinhi kanato sa Dios. The final goal of teachings Mo kini ang rule sa uling pagtudlo, is zeal for good works. no, pagkugi sa maayong buhat. God wanted to serve all your life. God wanted to all your life serve to God. Uso sa Dios nga ang iyong tibok kinabuhi inyong iserbisyo nga ngadto sa Dios. All Korean pastor, now is the Korean pastor. Before pastor, he worked in company. No, halos na niya mga Korean pastor, halos kanila gikan sa nagtrabaho sila sa nagkalain na kumpanya. Some pastor teaching a student as a teacher. No, ang uban usa ka mga magtutudlo. Some pastor work in big company. No, ang uban nagtrabaho sa dakong kumpanya. So many kind of have jobs, No, dagan kayo nagkalain trabaho. but they cheat the jobs. Apan gibiyaan nila ang ilang And they trabaho. enter the church No, nagpagamit sila sa iglesia for the preaching the gospel. para sa pagwalis mayong balita. Their life totally donate for God's work. Ang ilang kinabuhi totally gid nga ilang gihatag para sa bulhaton sa Dios. This is good works. No, kini ang mayong buhat. You pray to God Nampo mo ngadto sa and Dios. worship to God Kung nagsimba sa Dios, and diligent to read the Bible. kung nagkugi sa pagbasa sa Biblia, This is good works. no kana ang mayong buhat. You serve another people. Kung nagsilbi mo You sa laing read mga tao, along to the mission teams and the serve of the mission sometimes. nagtabang mo sa mission team o nagtabang mo sa mission usahay. That's good works. No kana ang mayong buhat. Title chapter 3, Tito kapitulo 3, verse 8. bersikulo 8. Chapter 3, verse 8. Will you read it with Cebuano? Pulong nga matinumanon o ginapanghinaot ko nga imong pagpamatud-an kini mga butanga aron ang mga nagatuo sa Dios na managtingwa sila sa pagkugi sa mga maayong buhat kini mao ang mga butang nga mga maayo ug may kapuslanan sa mga tawo. This is the faithful saying. No, kini siya sama nini. And this thing I want to affirm the constant that those who have believed in God should be careful to maintain good works. Pulong nga matinumanon o gipanghinaot ko nga imong pagpamatud-an kini mga butanga aron ang mga nagtuo sa Dios magtingwa sila sa pagkugi sa maayong buhat. You encourage with each other. Kinahanglan nga magdinisigay matag-usa. Finally, all men eagerly want to do good works. No, ug sa ulahi ang tanan ng mga tao magtingwa og sa pagbuhat sa maayong buhat. Did thing all good and profitable to man. No, kini nga mga butang kini mao ang mga butang nga mga maayo ug may kapuslanan sa mga tao. Why God saved us? Nganong giluwas man kita sa Dios? Final is for the good works. No, para sa pagbuhat ug maayong buhat. The meaning of salvation is very important. Ang kahulugan sa kaluwasan importante kayo. Salvation is by from sin, No, kaluwasan gikan sa sala, by God's love, pinaagi sa gugma sa Dios. into eternal life, No, ngadtos kinabuhi nga with a lagatusan purpose, ug adunay tumong for the preaching the gospel, para sa pagwalis maayong balita and for good works. o para sa maayong buhat. Why God saved us? Just like this. Nung anong Teaching us the Bible very clearly. Nganong giluwas man ta sa Dios, sama ni ini gitudlo sa Dios klaro kayo. Salvation through faith. Kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Ephesians chapter 2. Efeso kapitulo 2, Ephesians chapter 2 verse 8. Efeso kapitulo 2 bersikulo 8. For by grace you have been saved through faith. Katungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo. Salvation is not by our good deed, Ang kaluwasan dili kini pinaagi sa atong may binuhatan. not by our charity. Dili kini pinaagi sa atong panghatag. Salvation is through faith. Ang kaluwasan kini pinaagi sa pagtuo lamang. This is an important Bible verse. Importante kayo kini nga bersikulo sa If Biblia. we want the definition of salvation, No patulang taon ang definisyon sa kaluwasan. and then you read this Ephesians chapter 2 verse 1 and 10, diligently read, Ug basahon ninyo ang Efeso 2 1 ngadto sa 10. you have the very important theories of salvation. Kung makita ninyo ang importanteng butang may tungod sa kaluwasan. This is so important doctrine. Importante kayo kini nga doktrina. Let's pray together. Okay, mag-ampo na ta.
Our living Father God, I thank you for this great opportunity today. Among buhi nga Dios, daghang kayong salamat niini nga oportunidad imong gihatag kanamo karong adlaw. Thank you for study of the Bible. Daghang kayong salamat nga nakatuon kami sa Biblia. We learn the Bible with the subject of salvation. Kung natunan na mo ang Biblia, pinagi sa kaluwasan. Please, thank you for leading us together this precious time. Salamat kayo sa pagtigom kanamo niining bililhong oras. Please take care of this precious church in Davao Toril Church, Toril City. Paliog ang pingikining bililhong iglesia dinhi sa Davao Toril Church. Lead us forward spiritual salvation. O nga paliog iyahay kami, ug tuloy kami diya sa espirituhan niyo butang. Please encourage Pastor Choi Hyun-jun and then preaching the gospel more bravely. Ug paliog tubangi sa Pastor Choi Hyun-jun sa pagwali sa mayong balita nga mga maisugon gayud. We pray in the name of Jesus Christ. Kini among giampo sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Amen. Thanks very much. Daghang kayong salamat.